Sakpan sa CCTV ang yano ra kaayong paglabay sa mga sinakong basura sa sudlunong kalsada sa Mandawi City. Gipa-imbestigahan na kini aron matumbok ug mapatubag ang mga responsable. Kini ang gitutukan ni Nico Sereno. Sa kuha sa CCTV pasado alas 7 sa gabi nitong Sabado, makita ang pag-abot nini usa ka open type nga sakyanan sa may LC Cabrera Street sa Barangay Kasuntingan. Wa maglangan ang duha ka lalaking sakay. Dali nilang gidiskarga ang mga sinakong basura o gitambak daplin sa dan. Dili mo menos sa napo ka mga sako ang yanurang gilabay sa dapit. Matod sa barangay, dili kini unang higayon nga may mga bombing kung tawgon nila sa mga basura daplin sa dan. Doon ay mga daghan jud nga tanang illegal dumping kanang mga bombing ba. Kaya kita diri kung ano man tagyod sa atong schedule, ang mga schedule, nagbutang tarpaulins, tanong sa ako ang malata o ang di malata. Like, sa una pa mong yun niya mo na nga, nagbuta na kita CCTV para mabantayan at itong mga area yun nga labayanan na ay mga magsakyanan, ay magmotor. Nailhan na ang sakyanan o gipatawag ang driver o pahinante nga giingong mga residente sa maong barangay Rasab. Kasuntingan niya po, no? Mabitaw po ginan niya. Kaya maikog ta sa malimbahay kay kanagong yun si Cabrera mo mo na agyanan sa atong mga sales goers ba nga para sa kitsaman eh. Muna nga, kaya nangyayon sila po sendo. So, 14 na tayo niya, kaya doon meron kami nagkuhan diha, wala na mag-yun noon, 14, pagbingan dyan totoo nga, na CCTV diha. Sa City Hall, gikakugang sa mga opisyales ang maong insidente sa yanong paglabay og basura sa dan. Sa ilang regular session, nanawagan ang konseho og investigasyon sa maong insidente ug paghimugyud og mga lakang batok sa responsable. We really felt bad kay nganon kung makita nimo ang area was very clean unya labayan nagbasura niyo at kabaw unsa to nga klase nga basura. We're calling MSENRO to further investigate this said illegal bombing. I-identify po kinsa po nagsubo nila. Then after that, once ma-settle na during technical conference, dito po i-determine ang proprietiness if ma-issue ta sa citation ticket, which when you see it obviously not violation. But just the same, gusto lang gyapon nato na due process niya. Nico Sereno, Balitang Bisdak.